Santiago. So ang Santiago hapit na siya. Next to Hebrew na siya. Hapit na mahumanin mong Bible na diha ang James. Santiago na siya Bisaya. James chapter 3 verses 1 to 12. Manindog tang tanan. James chapter 3 verses 1 to 12. Ngayon ang verse 1, mga igsuon. Pipila lamang kaninyo ang angay mahimong magtutudlo, kay nasayod man kamo nga kitang mga magtutudlo hukman sa mas hingpit nga paghukom kaysa sa uban. Kitang tanan masayop, ang taong dili masayop sa iyang pagpanulti, hingpit og makahimo nas pagpugong sa iyang kaugalingon. Verse 3, atong bukaduhan ang baba sa kabayo aron mosunod kini bisag asa nato padtua. Og tanawa, usab ang mga barko bisan pa sa kadagko niini og gihuyop sa kusog nga hangin. Gigiyahan lamang kini sa gamayng timon og moadto bisan asa padtua sa kapitan. Ingon usab niini ang dila, bisan sa kagamay niini makapangandak kini sa dagkong mga butang. Huna unsa kadako nga lasang ang masunog sa gamayng kalayo. Ang dila sama sa kalayo kini maoy usa ka mangilad nga kalibutan nga bahin sa atong lawas og nagbuling sa tibuok lawas og nagpasilaob sa tibuok natong kinabuhi sa kalayo nga nagagikan gayod sa impyerno. Makahimo ang tawo og nahimo gayud sa tawo ang pag-anad sa tanang matang sa ihalas nga mga mananap, mga langgam, mga binuhat sa kadagatan. Apan walay makamanso sa dila, daotan kini og dili kapugngan og puno sa hilo nga makamatay. Ato kining gigamit sa pagpasalamat sa atong Ginoo og Amahan og nang pagtunglo sa atong isig katawo nga gibuhat sama sa dagway sa Dios. Ang mga pagpasalamat o pagtunglo mugula lamang sa maurang baba, mga igsoon dili kini angay mahitabo. Dili mahimo nga magagikan sa usa lamang katubod nga tab-ang o magagikan lamang sa usa lamang katubod ang tab-ang o ang parat nga tubig. Ang kahoyng igera dili mamunga og olibo o ang paras makabunga og igos o ang dagat makahatag sa tab-ang nga tubig. Magampo na ta. Amahan namo nga langit nun, salamat kayo ni ining kabuntagon o Dios, sa lain na pod nga adlaw nga kami gihimo nimong gawas nun nga magkatigom o Dios aron simba sa imong gamhanan nga pangalan, magasimba kanimo. Salamat o Dios sa imong mga pulong karon. I pray, Father God, nga ang gahom ni ini mamuhat sa unahunag kasing-kasing namong tanan magpaminaw ni ini. Salamat usab Lord sa imong personal usab nga pagpakigsulti bisan sa among mga kigsuunan nga makauban lamang namo pinaagi sa social media. Thank you Lord sa tanan nga niya, sa tanan o Dios nga maabot aning mga pulong, ang kalig-on ug ang pagpuno among madawat. Salamat Lord nga di masakmit sa yawa Ginoo tungod kay kini imong mga pulong, kami imong katawhan ug ikaw ang among Dios. In Jesus name we pray. Amen and amen. Magapanglingkod tang tanan mga igsoon. So karong nga kabuntagon ang atong paghisgutan mga igsoon, kining pangutana nga nag-ingon, asa man nimo gamiton ang gasas pagpanulti. Kanang nasimong tapad pangutan-a. Inang asa man nimo gamiton ang gasa sa pagpanulti. Amen? Kay kasagaran mga igsoon, kung musubay ta og sayop sa laing tawo, di kita mo sipyat. Dugangan pagani. No? Musubay tag mga katigulangan. Kana nga apelyido nagagikan na sa una sa Samar.
Unya 1962, kamao kay nga na ba? Naman nganhin na sila dinis Bohol. Unya, kamao gyud kitang nay musubay og mga ingon ana. May mga relatives sabta or ikaw ba mismo nga kamao kay kang musubay sa kaliwatan. Kinsa imong mga kaliwatan. Unya kanang sa atong pagpanulti murag katuuhan. Mura po katuuhan ba kay di gyud kamao gyud kay manulti. Pero magka-problema na gyud ta niini mga igsuon bisan pa og nag 20 ka tuig na tang Kristohanon kung pasultion na tas pulong sa Ginoo. Managang gyud di ko. Makasubo kayo ba kay kana bitaw ang pinaka angayan man gyud unta natong mahimo samtang buhi pa ta i-share gyud nato ang word ni Lord sa uban. Kay mao man ni ang trabaho sa tanang Kristohanon, di man ni trabaho og pastor. Trabaho man ni sa tanang Kristohanon nga mo share sa pulong sa Ginoo ngadto sa iyang isig katawo. So si James, advocate si James aning gitawag og kining pagtuo nga may kinabuhi mao nang makita sa buhat. Si James dili approve si James aning mga igo rang nanuo. Pero di makita sa ilang pagkinabuhi ang ilang pagtuo. Dili siya approve ana. Ikaw approve ba ka? Nga atong pagtuo pulong ra dili makita sa tong buhat. Di gyud ta mo approve. Munang sa church, sa atong tagsa-tagsa ka panimalay, bisag asa ma-prove gyud nato ang atong pagkakristohanon. Kay pwede man ka moingon nga Kristohanon ko, pero sa inyong balay, di ka manghugas og pinggan. Di ka masugo. Pwede kayo na siya. So, gisulti ni James, kabahin ang pagtuo nga may kinabuhi. O kana nga pagtuo buhi, kay makita ni siya sa buhat. Amen. Gisulti sab niya nga, kining tawo nga dunay pagtuo, pilion niya ang mga pulong nga iyang isulti. Pilion niya ang pulong nga iyang isulti. So, gisgutan niya dinhi karon kining usa ka gamayng butang nga nasa lawas sa tao kining maong dila. Imagine kunog ang nagwali dire walay dila. Magsinyasanay ra ta sayawon ra nako ng uban. Unsay pasabot anak magpangutan anay tas tapad. So dako kayo ni siya kanang kalambigitan, dako kayo siya og puwersa, dako kayo siya kabahin sa atong adlaw-adlaw pagkinabuhi kining atong mga pagpamulong. In fact, doon ay magpamulong nga ligon gid pud sila. Dahil nagpamulong nga daot, guba, mauna, guba gyud. So muna, tungod kay doon ay gahom ang dila sa tao. So ang pangutana karon, dili tanang tao makasulti. Dito ko sa Old Airport ba, namalit sila akong giobserbaran, gisinyasan ra gyud nila tong unya, magkatawan na po sila, kaya man makasabot tong tindahan, ang katong tindera. Nya akong nag-istorya sila, kanang ilang kamot, di ko kamao. Paspas ko kayo silang mga istorya, yung magkatawan na po sila, pero di yun sila ka-istorya pinulungan. Sama sa imo o akong naangkon. Now, blessed na ita mga igsuon tungod kay naagyot ta aning gasas pagpanulti. Samtang doon ay mga taong di makasulti. Ang problema lang yun nato, di ta ka maong mogamit sa panalangin. Agree? Agree? Tungod kay nga tong panalangin nga makasulti ta, magamit nato nga makatabang tas uban, makaligon, makadasig, makalipay, makakomfort. Pero sa mga igsoon kasagaran, nagamit nato ang pagpanulti nato sa pagdaot sa uban. Ayo? Karon, isulti ni James, iyang gikumpara ang dila sa mga butang. Kay kini si James kanang kuan siya sa iyang suwat gihan-ay niya gyud og ayo kanang gi-order niya tanan ba nga kabahin sa pagtuo nga walay buhat, kabahin aning pagpanulti, asa nimo gigamit og hangtod na sa unahan. Ingon diha mga igsuon, pipila lamang kaninyo ang angay mahimong magtutudlo. Kay nasayod kamo nga kitang mga magtutudlo hukman sa mas hingpit nga paghukom kaysa sa uban. Mao bitaw nga gisigi kog ingon nga mobasa kitag Biblia. Tungod kay unsa man pay imong i-share kung wa kay nabasa, wa kay nahibaw-an.
Nya maulawan pagyud ka kay ang imong nasiran mas kabalo pas Biblia. Napa mo? Naminaw pa mo? So kitang tanan masayop. Kanang nas imong tapad, inang masayop ra lagi ta. Kitang tanan masayop. Ang tawo nga dili masayop sa pagpanulti, hingpit ug makahimo sa pagpugong sa iyang kaugalingon. So naay self-control ning tawo nga di na masayop sa pagpanulti. Kabalo siya nga diyan ning isulti maangin gining uban ani. No? Disgrasya gining uban ani ako ning isulti. So kitang tanan masayop. Ingon ang verse 3, ang atong bukaduhan ang babas kabayo aron mosunod kini bisag asa nato padto ah. Nairinda ibutang nga birahon nimo muliko spikas. Unya sa verse 4 og tan-awa usab ang mga barko bisan pa sa kadagko niini gihuyop sa kusog nga hangin gigiyahan lamang kini sa gagmayng timon og muadto bisan asa padtua sa kapitan. So kining atong lawas imagine dako kayo barko muni ang barko. Unya ang gaguide sa atong direksyon kinabuhi ang atong dila. No? Kaya ang atong gipanulti mao may atong padulngan. No? Munang ningon ang Bible, ang kasing-kasing, the abundance of the heart, the mouth speaks. Ang naas kasing-kasing isultis baba. So ang gipangandoy mao'y kanunay isulti mo na nga atong dila mao'y gagiya. O nya sa verse 5 ingon usab niini ang dila bisan sa kagamay niini makapangandak kini og dagkong mga butang kining dila nato daghan kayong pamilyang nangaguba ani. Daghan mga kasing-kasing nangaguba, daghang kadasig nga napalong. Sa ato rang pagpanulti mahibaw-an nakagkinsa ka. Usahay kining mga taong buang-buang sa daghan kayong tao sa ilang panagtigom na buang-buang ditong moapil niya maghilom ra maminaw kayo masaypan nga siya'y pinakamaalamon. Buang-buang ganito. Kayo usahay mga igsoon maghilom ra man. And sunod ningon diha, ingon usab niini ang dila bisan gagmay makapangandap kinig dagko mga butang. Una-una aon sa kadako ang lasang nga masunog sa gamay rang kalayo. Ang dila sama sa kalayo kini maoy usa ka mangilad nga kalibutan sa bahin sa atong lawas nga nagbuling sa tibuok lawas og nagpasilaob sa tibuok natong kinabuhi sa kalayo nga nagagikan gayud sa impyerno. Tanawa, daghang masugba ni. Pinaagiras pagpanulti. Verse 7, paspasan ako ni diri nga party mga igsoon kay moadto ta sa kining mga taong gipangsugo sa Ginoo. Ningon diha ang verse 7, makahimo ang tawo og nahimo gayud sa tawo ang pag-anad sa tanang matang sa ihalas nga mga mananak, mga langga, mga binuhat sa kadagatan. Kabantay mo anang mga show, na mga dolphin show nga grabe kay masugo ng mga dolphin, papalit og asin. Di pod. Dito, tanaw man ang nasa dagko kayong aquarium mo niya na daggan kayo. Ang atong mga iro, masugo. Daggan kayo gyud. Nahimo na sa pag-train sa tao. Makatrain ka sa tao, makatrain ka sa tao, makatrain ka sa hayop, makatrain ka sa bisan unsa nga mga may kinabuhi. Apan nga nung di mangyug ka makatrain sa imong dila. Ngayong dili mo yun mo, mabantayan, malatos ang imong pagpanulti. Sa verse 8, apan walay makaanad, makamanso sa dila, dautan kini, og dili kapugngan, og puno sa hilo nga makamatay. Di daw kapugngan ng dila. Usaran mo kasulti na ay namatay. Wantay mga igsuon, example lang ha, na iniduol ni mong dako kay problema. Nya suicidal na siya, maghikog na gyud ko ani. Nya niduol siya nimo. Ang imo untang isulti ang pulong sa Dios gamudasi ka nang ayaw give up nganuman. Dunay paghilak sa kagabion apan mo banos ang kalipay nigbanag-banag sa kabuntagon ingon ang Salmo 35. No? Imbis unta mo na imong isulti, ang imong isulti kay ako lagi pod mare, grabe ko po ning akong problema. So, nadugangan ang iyang problema, isang nangit-ngit na ang iyang panguna-una, nakita niya, kining kalibutan, gida, ay puro ra gyud ni kangit-ngit, puro ko ay kasakit, puro ra kasakit.
Nga naman, Kristohanon ka pero manulti ka, why Ginoo? Kini ang problema sa tao, why Ginoo manulti? Na mangani din yung mga dugay na kayo simba, dugay na nga Kristohanon pero tanawag mga suko, grabe mamalikas. Na yung mga ingon ana. Sunod, ingon ang verse 9. Ato kining gigamit sa pagpasalamat sa atong Ginoo og Amahan og pagtunglo sa isig katawo nga gibuhat sama sa dagway sa Dios. Tinuod ni? Tinuod ba ni? Arita dire nagdayeg tas Ginoo, nagpasalamat sa Ginoo, pag-abot sa balay, pisti kang anak, kang animala, kang yawa, man kang mata ka. Hello? O mga anak, kanarabang manulti ta, muratang nahigugmang gayos Ginoo niya, kay makita man sa atong pagkinabuhi. Munang ningon ng Ginoo, kini sila, nagpasidungog ka nako, pinagis nga bilrag yun. Kaya nga naman, sa pagkinabuhi na, di naman makita nga na ay Ginoo. Magpasalamat sa Diyos, manunglo po siyang isig katao. Manghimaraot po sa uban. No? So, magbantay na tani. Dayong niingon siya. Verse 10, ang mga pagpasalamat o pagtunglo mugula sa maurang baba, mga igsuon dili kiniangay mahitabo. Niyay ako nakita ni, kung mayong ikaw pagpasalamat sa Diyos, mura bag pagpasidungog, tanan nga gihimos, Ginoo nimo imong i-share. Pero asa may mas bugat, asa man ka kasagarang nagpagamit. Ari bakas pagpandaot sa imong isig katawo, pagpanghimaraot sa imong isig katawo, or adto kas pagpasalamat sa Diyos. Kay gani, open man ang, mo-offer ta diri sa tubangan, magpasalamat ta din eh. Unya, kausaras o sa katuig ba? Ako, magpasalamat ko sa Ginoo. Pero kada adlaw manlibak. Kausaras o sa katuig, magpasalamat. Pero kada adlaw mangdaot. So, ang gasa sa pagpanulti, mas taas nga gigamit diya sa conversation sa panagsultihay, nga dili may maya ang Diyos, nga giver sa gift. May naghatag sa gasa, di siya malipay. Sa verse 12, giklaro niya. Giklaro sa verse 12, ningon siya, ang mangga, dili mamungag lansones. Ang lubi, dili mamungag kamatis. Giklaro niya. Ingon ang 12, ang kahoy igira dili makabunga og olibo. Sa to pa kay Kristohano naman kang pagkakahoy, ang atong pinulungan, Christian. Deningon siya ang paras dili mamungag igos. Di pa, ang dagat di kahatag og tab-ang nga tubig. Di kahatag og tab-ang nga tubig. Unsay gipasabot ni kanira bagud deep kayo. James chapter 3 verse 12, deep kayo ni. Di ba ningon siya sa chapter 2, dili, kanang nag-ingon nga naay pagtuo nga walay buhat, patay na. O di po pwede nga buhat, rapuro, way pagtuo, kay parisiyo na. Di ba? Ang mga parisiyo gabuhat kay sugo man, pero wala sila gabuhat kay nagtuo sila. O si Klainas Kristohanon, mubuhat ka kay nagtuo ka. Amen. Giklaro niya sa chapter 2 nga ang buhat patay, ang pagtuo patay kung walay buhat. Pag-abot nas pagpanulti ningon siya, di pwedeng ang dagat muhatag og tabang. But di pasabot, kung Kristohano na ka, di ka pwedeng manunglo. Kung di ka Kristohano, kung di ka Kristohano, ala panunglo ra dia, bahala ka, way labot. Pero ang Kristohano dili na pwede. Pero tanawa ra gani. Na pastor, akong anak ko, sugan yung kayo mamalikas. Asa man na nagkat-on sa silingan? Tayo sa ragod. Klaro na to ba? Kini ba nga itong mga anak nga grabing kusugang mamalikas? Asa na nagkat-on? Dali ra kayo musultik, buang. Buang ko no. Yung Mateo 5, musultik buang ng namiligros kalayo sa impirno. Mga nagbuang. Asa man nagikan?
Dali ra kayong makasulti, ana ba? Mingon dayo buang. Mamalikas, manunglo, asa manigikan. So karon, kining maayo kaayo nato nga Dios. Siya'y naghatag nato gasa tanan. Hinumduming dili tanan na ani, di tanan makadungog, di tanan makakita, di tanan makabuhat. No? Dili tanan makalihok. Kita nga nakadawat mi ini, angay untatang magpasidungog sa Dios, dili lamang sa paagi nga thank you Lord kay makasulti ko, kundili ipaagi po nato nga ang atong pinulungan makapabuhi, makapanalangin sa uban. No? Da mga ginikanan, balikason ang anak. Napay mga anak, gukdon og sundang ang ginikanan, balikason pod. Unya, Kristohanon ta. Unya, ang dili Kristohanon katanaw dito, namos inyong mga balay. Paminaw mo kayo. Hello, paminaw ta kayo. Namos inyong mga balay, ang inyong mga silingan dili Kristohanon. Gayawa-yawa mo dito. Hello? Naminaw ta? Ga-pisti-pisti mo dito, ga-animal-animal mo dito, ga-ikog-ikugan mo dito. Woo! Kanang mga born again, apil tatanan. Pagklaro mo ba, asa mang yun mo magpasakop? Kay damay-damay man eh, pag Christian ka, nagpasakop kas Ginoo ang imong paminawon, pilion mo. May mga tao, mga igsuon nga di mahutdan og tigmo, kasabot mong tigmo, riddle sa English. No? Kamaong musulti, gwapo o moreno, kinsa man. Tigmo na, Pastor Jonas. Kamu man po, mga tawa mo, grabe, makayaga-yaga mo. Di ato ning klaruhon. Ato ning klaruhon kay, imbis nga, sa atong pagpanulte, makahibaw sila nga Kristohanon ta, ang atong pangandoy, madala nato sila sa Ginoo, pero, kabalo kang dili sila Kristohanon. Kay dili man lang ni sa buhat. For example, sa pangitabo karon. Ilabi na kung ikaw pa sa imong pamilya ang Kristohanon. Unya ikaw pa makapabadlong og kinawagasan kayo. Naminaw palagi mo? Unya luoy kay ba? Atos pastor adto kay mo palit atong tindahan niya. Pastor, sila kuan ba? Di ba? Sakop man, kauban naman na dito, pastor. Grabe kagabi pastor. Dua kapurok ning makadungog inig pamalikas. Di mo maulaw? Maulaw na tao eh. Ako ra bagyod, basta magsulti ko, di ko kamaong mupugong, ambot lang. Tinuod yun na. Kabalo ba ka nga? Usahay mga igsuon na may maingon dito, buhat ang pasultiyon. Sa ato pa, mas puwersa ang buhat kaysa sa pagpanulti. Pero sa laing bahin, doon na po'y mga sitwasyon nga mas powerful ang gisulti kaysa nakita. For example, na ako'y gibuhat nga di maayo, si Araray nakakita. So si Arara karon mo'y nakabalo. Pero kung na ako sa sulod sa panimalay, galalis mis akong asawa, galibot ang mga silingan di magtotoo, musinggit kog demonyo kang animala kang. So mas daghan ang nakibalo. Naminaw pala kita. Kay kapoy na kayo ning sige tak angkon-angkon nga Christian tang di man pudeta mga tug langit. Kapoy kay na siya Christian ko nya dawade tinuod nga nidawat ni Kristo. Walay problema to sa unang relihiyoso pata kayo, bahala mo sa inyong kinabuhi. Pero karon nga iyan naka sa Diyos, naipake ang Diyos nimo. Pagkanindot mga igsuon kitang tanan manultig, mga pulong maghatag o kinabuhi. Kanang musugot kag gikag bunta kabot og hapon og yaw-yaw halalibak tabi. Pero pasiron pulong Ginoo mo buorang sa minuto. Hello?
Naminaw lagi tanan. Now, karon, doon ay mga tao nga ingon ana ba? Nay mga tao nga ingon ana sa Bible. Nga kabahin sa mga kalibutanon, mga labi mo bangkag istorya ba? Kasabot mo bangka? Bangkador? Di gyud ka istorya ang uban kay siya gyud mag-istorya. Nastapok ba? Tapok. Siya rata ng istorya, mga katawanan, mga iyatanan. Naingana nga tao. Sulay nagpasiras pulong Ginoo. Diba? Tanananan. Diha naman nato masawa. Natuan na. Naminaw pa ta? Unya, kung unsay kanunay nimong gipamlandungan, mas mapalawom, mas mapalapad, mas mapadako nimo na. For example, magsige kag pamalandong sa imong silingan nga giaway ka, daghan ka kay kasulti niya, kasi hindi mo siya pamalandungan. Kana siya, kuan mong kay kuan mangguna siya, kay kuan. Pero ang pulong sa Ginoo imong pamalandungan, usara ka bersikulo, madugay kag human. Imong i-relate sa imong pamilya, i-relate nimo sa kinabuhi, sa mga sitwasyon, sa mga panghitabo, kano sa nahitabo, nganong nahitabo, kinadaghanan kay kasulti. Kay gipamalandungan nimo og ayo. Nakuha na to? So ningon siya ang dagat. Di ka pwede uhaw ka kayo kabus dagat inom kay uhawon kag samot. Kay parat ang dagat. Nakuha na to? Parat ang dagat. Nakaroon mangutan ako sa inyo ha. Ang mga tao ba nga naminaw sa imo ha? Natagbaw. Or giparata na sila kayong hagua po ni siya. Oy. Kanus apa mo na siya mo hilom nga mong uli na ta. Hapon na. Naminaw pa ta mga igsoon? Now, doon ay mga tao sa Bible nga gisugo sa Ginoong lakaw mo panulte pag nagwali mo na malibad sila. Ang una ni ana mga igsoon, ang pinaka-humble nga leader sa Old Testament, walay lain si Moses. No? Pero wala gyud pasabot nga walay sala si Moses, kasala gyud pos Moses. Si Moses mga igsoon, gitawag siya pinaka-humble, ang Dios mismo mo nagtawag niya because pwede siyang mosulod sa Kanaan, ma-enjoy niya ang 40 years. Pero niingon siya, Lord, di na lang ko. Deuteronomy 13 o Numbers 13 o 14, nagka-problema sila diha. Ningon ang Ginoo, Moses, padaplin, hotdo na ko patay ang katawhan. Ayaw ka bala ka, musulod ka sa Kanaan, pasanayon ka na kog ayaw, mas daghan pa ani nila. Ningon si Moses, ubanan na lang nako sila sa ilang silot nga madawat, Lord. Kuyog na lang kunilas kamingawan. So munang wala kasulod si Moses. I-sacrifice niya ang iyang years sa kalipay. Edad niya, 40 years nga kalipayon nga nanas sa Kanaan. Gisacrifice niya, makuyog nilang lang siya sa mga gahig ulo, libot-libot sa kamingawan for 40 years. After that, nag-edad siya 120, namatay siya. 120 ra ang iyang edad, mo nang rason nga di siya kasulod sa Kanaan. Kay sakto na ang iyang edad. 3 sets raman ang edad sa tao. Nganong upat man na. tulura ka bahin ang edad sa tao. Una, ang 40 nga edad ni Moses, na-enjoy niya sa Ehipto. Prinsipe siya dito. Or dako siyang tao dito. And ikaduha niyang 40 years, pagpadung ng 41 abot 80, another 40 years, magbalantay na siya karniro. Amen? Nakuha? O ang another 40 years, 80 years to 120 years, adto na siya sa Kanaan ani. Of course, ang unang bulan, 2 ka bulan, i-guide niya sa mga Israelita padong Kanaan. 81 iyang edad. 81. Karon kayang katawhan ni Sokol mas Ginoo. Ningon ang Ginoo, pamatyon ako sila. Ningos Moses, ayaw Lord. Kay kung imo silang pamatyon Lord, ang mga tao sa palibot, ang mga silingan ng nasod mo ingon nga, adi gamahanan ang ilang Diyos. Kay wag yun gani niya nadala iyang katawhan sa Kanaan. Imong pangalan mo'y madaot Lord, ayaw sila pamatya. Pasaylua hinuon sila. Ningon ang Ginoo, okay Moses, pabalika ang katawhan sa kamingawan. Kay ang 40 katuig, maoy mo patay nila. Hutdo nako nga mga matay sila kining tanang misukol nako.
So for 40 years, ang unang henerasyong nanggawa sa Egypt nangamatay. Apil man si Moses sa generation. So 120 namatay siya. Pero sa didto pa sa takdo 80 yang edad, gitawag sa Ginoo. Chapter 3 sa Exodus, dunay nagkalayo dito nga sampinit, ingon siya nga nung man ni nasunog kani haram ning kadilaab, iyang giduol og misulti ang Ginoo. Moses, hubo ang imong sandalyas kay niya kas bala ang dapit. And after that, giingnan siya, lakaw at tua, ang akong katawhan na dungog ko, ang ilang paghilak at tua sila, tabangi sila, painggawa sa sila, i-guide sila, mangulo kanila niya ang akong sungkod. And then giingnan siya, unsaon man ako, nga mutuo sila, muta na sila kisa may ang ngalas Ginoo. Ingna sila, ako mao ako. Walay pangalan no. Sa English, I am who I am. But gipasabot, ako kung unsa imong kikinahanglan. Mo bitang nagdaghana sa pangalan no. Ningon na siya dito, Jehovah Jireh, mo tong ang God will provide, Jehovah Shammah, ang Jehovah Shalom, naghatag kalinaw. Daghan kayo. Kay I am who I am. Wala niya gi-conclude dito. Kay bisan si Moses, pag nisulti ang Ginoo nga mo dili akong ngalan, patay si Moses diretso. So wala niya gisulti, ningon siya, I am who I am, but gipasabot tanan nga imong gikinahanglan ako na. No? Kinahanglan ko dalan, New Testament, I am the way. Naginahanglan ko sa kamatuoran, I am the truth. Nanginahanglan ko kinabuhi, I am the life. Mutong ningon sa I am who I am. Tanan nga imong gikinahanglan ako na. Di ba? Tama? And kini si Moses, gina niya. Okay, inig kay dito sa Ehipto, daghan man dito mga salamangkiro nga makahimo sila mga sungkod o mga bitin. Ingnan si Moses, Moses, dadaan ning akong sungkod. Ibutang ni sa tubangan ni Parao ang hari o ang iyang opisyal, mahimo ning bitin. Unyag di pa siya mutuo sa unang milagro, sa ikaduhang milagro mo ni imong imon. Isulob ang imuhang kamot diha sa ilalom sa imong biste, sa imuhang kupo. Nigawas niya, nigahin na naputi na ayo og naa na leprosi. Unya ibalik na po og suksok. Paggawas ni mo anak, naayo na. Sa tupa, naay milagrong gipauban aron mo tuog yun sila. Nga ang Diyos may nagpadala, pag abot dito, gikopya-kopya raman. But kabalo mga igsoon, bisan pa og ang gahom sa langit og sa yuta ibutang ni Lord nimo kundi gyud ka mosulti. Ito na mo ingon na uban nga di sa mosulti pastor, di ko mo share kay kanang kulang pa ta. Bisan pa ipamemorize ni Lord nimo ne. Bisan pag mo ato kas menteryo pagwali ni mo dito nga buhi ng patay kung di yung kak mo solte wagi mahitabo. Kaya di man rason ang di ta ka maong mosulti. Amen? Tanawa ra ning balibad ni Moses. Gabalibad gyud si Moses. Unsa iyang balibad? Chapter 4. Aritas chapter 4, 1 to 17. Basahon ako ni dito. Chapter 4 verses 1 to 17 sa Exodus. Exodus chapter 4 verses 1 to 17 nagingon diha si Moses mitubag apan kun dili motuo kanako ang mga Israelita og dili sila mamati sa akong gisulti kanila og miingon hinuon ang Ginoo wala magpakita kanimo unsa may akong buhaton. Verse 2 ang Ginoo miingon kaniya unsa man kanang na imong gikuptan sungkod mitubag si Moses. Ang Ginoo miingon, iitsa ka na sa yuta, busang giitsa ni Moses ang sungkod o kini nahimong bitin og miatras si Moses. Grabing milagruhan, no? Pagbutang ni Moses, bayabas, nahimong bitin, uy! Kupo-kupo ka. Oh. And then, ang gisulti diya, ang Ginoo miingon kang, okay? Ningon diya, verse 4, unya ang Ginoo miingon kang Moses, kupti ang ikog busag gikuptan ni Moses og nahimo na usab kining sungkod. So, gipabalunan siya milagro. Aron mo to ang mga tao. Ingon ang verse 5, ang Ginoo miingon, buhatang maong milagro, aron mo to sila, nga ang Ginoong Diyos, nga sa ilang katigulangan, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, mipakita kanimo. Buhatan ni nga milagro. Unya, ingon ang verse 6, unya, miingon pag-usab ang Ginoo kang Moses, ibutang ang imong kamot, ilalom sa imong kupo. Gito man niya kini, og sa pagpagawas na niya,
Ang iyang kamot, gipagawas na niya ang iyang kamot, gitaptan kinig sakit, og nagputi-puti. Miingon ang Ginoo, ibutang pagbalik ang imong kamot sa ilalom sa kupo. Gibuhat niya kini, og sa pagkuha niya ni ini, maayo na usab kini. Dual ang miracle. Kini, ipakita ni. Ipakita ni dito ni Parao sa iyang katawhan, ingon man sa mga Israelita. Verse 8, ang Ginoo miingon, kung dili sila mutuo kanimo, o dili madani sa unang timailhan, mutuo sila sa ikaduha. No? So, duha ang gipadala. Sa verse 9, kung dili pagayod sila mutuo, bisan paniining duha ka mga timailan, o dili magtagad sa imong isulti, pagkuhag tubig sa suba sa Nilo, o ibubo kini sa yuta, o kanang tubiga mahimong dugo. Giprovidean siya miracle ni Lord arong mutuog yun ang katawan. Verse 10, si Moses mingon sa Ginoo, apan Ginoo dili ako maayong musulti sukad pa kaniadto ni ara. Ayo. Mao lagi ni basta pasiros pulong sa Ginoo di gyud kamao ko. Bala mo diha. Balibal gyud sa di gyud ko kamao. Mo ra deng basahon pagkahuman. Sabtan ra. Tapos na ta. Nga na ragon. Di gyud ko mutuan hindi ka maong manulti. Nga naman. Kamao gaytang manulti aning especially Egypt ang iyang adtoon. 40 years didto siya ni tubo, gipanganak og ni tubo hangtod 40 ang edad. Di siya ka maong masulti. Imposible. Amen. Dagi ikaw may wali unya pastor sagada di ko kamao ana. Jadi kamao nga naman ang imong walihan mga insect. Kay kinahanglan ka mag-insect. Ningo si Moses nga di ko maayong manulti ngano di ay. Ngano di ay. Tanawa ra guni yungit ako og magkanga-kanga nga musulti. Lord, go mao. Naunsa. Hello? So, in other words, aning time sa diyang si Moses gisugos Ginoo, nagtanaw dayon siya unsay naa niya, unsay iyang kakayahan. Wala niya tanawa ang kakayahan sa Ginoo. Gipakita na gani siya duha ka milagro. Di ko kamaong musulti. Mao galing na yung milagro. Kadi ka mo sulti, balag mo ingon ang Ginoo, nagkita mi, tawgon mo niya, noon yung sungkod, tanawa. Sunaan ang milagro, mo sulti nga tinuod yun. Di gapon siya. Lord, yung magkukamao. Daghang Kristohano ni ngana, no? Dili na ikaw na nasimong tapad. Hello? O nga, sunod. Balibad siya nga yungit ako, verse 11. Ang Ginoo mingon kaniya, kinsa may naghatag og baba sa tao, kinsay naghimo kaniyang bungol og amang, kinsay naghatag kaniyang igtatanaw, og naghimo kaniyang buta. Dili ba ako ang Ginoo? Hala ka? Are ko na tamang utana sa kuninyo be? Hello? Kinsa may mas nasayod? Nga kamao kang musulti? Ikaw orang nagbuhat sa imong baba. Pagka naunsa naman ng atong mga utok, no? Of course, si Lord. Si Lord ang mas nasayon kaysa naghimo. Mumitaw nang namata, nangutanag, kinsa may mas bright, ang calculator o ang tawo? Ang tawo kaysa gahimos calculator. Amen? Pag naguba ang calculator, kisa may makamaong mo ayo na. Ang calculator? Mayon ang calculator, naguba man ko, ania, magbago ko, mabagog maayo ko. Pum! Ayo na ko. May nga na ba ang calculator? Muadto siya, naghimo niya. O himoon siya, buhaton siya, ayuhon siya. Sa atong pakini si Moses, wa kasabot.
Ningon siya nga, usaon man kanga man ko musulti. Si Lord na gani ang nagbuhat niyag baba, maoy ningong lakaw sulti. Sa ato pa, dili na kami yung magdua-dua pag maadlo kag wa kay confident, kulang pa ko kaalam, kulang pa ko training, kulang pa ko katakos. Kay ang Ginoong nagbuhat sa imong baba mo, may niingong sulti siya. Asa may mas kay balo, ikaw orang Diyos. In fact, mayon ang doktor, kinahanglan, maog yun ni, pero mas labang nakabalo ang Ginoo. Nga naman, siya may nagbuhat nimo. Amen? Unsa pa di ay, paimnon pa di ka, usa ka mawali. Kaya may mga taong hilumon, inig mahubog, tabian, di nakapastoryahon. Mag-in-English pa na. Hello? Grabe kayo. Pero ako lang mong encourage mga igsoon. Kinira bagyong manudlo tas pulong sino ako for so many times nasayop jud ko ana. No? Kanang murag tabangan ba nato ang Ginoo? Anong dili man nato pasagdan siya? No? Maghimo din kag mga milagro bisag di tinuod. Napa mo diha? Muingon na yun kang naglakaw, gyud ko niya, nahagbong ang lubi, naingon ko, in Jesus' name, naabot ko sa taas lubi. Nya, ha? Ay, tinuod lagi. Tinuod na. Nga pa, oh. Ayun yung tabangi ang Ginoo. O kung sa'y gisulti sa Biblia, maray isulti. Hello? Gama-gama pag mga istoryang pajukag nakoy amigo nga. So, balibad siya, ingon siya, di lagi ko. Ang iyang gibalibaran, ang nagbuhat sa iyang baba. Kung kabalo, kung di ka katingog, ingnon ka kanang konsulti, siya. Bisan pagwa kay tingog, inikaabot ni mo dito, ako na may mo tingog, gamiton naman kanako. No? Kabantay mo anang na mga salida nga mga exorcist, mga yawanon nga mga salida bitaw. Kanang naay demonyo nga mosulod sa tawo niya. Babae niya nisulti na yung laki nagpinulungan. Imagine na ko na. Wala, babae siya niya nagsulti, laki nagpinulungan. Kamu dinili mara maluwas. Hala! Perting hadlo ka? Yung babae na siya. Na may mga ingana, mga noong sa taon mo di ko ka maong musulti. Siya pag di ka katingog, pag ang Ginoo na mo gamit ni mo, siya biyay gabuhatan ang ababa. Kaya mo rin siya excuse. Kaya unang-una, ang tawag sa Ginoo, kabalo mo kita sa man uy, gutumon mo kitaan, hagua po na mo bitang karon sige kog ingon, oy, kaysa mga eskwela bayso, pag nadaghanan, eskwela ta, Bible school, wag yun. Madlock dahil sila ra Lord. Naapa mo? Reklamo siya. Ingon si Lord, kisa may gahimo sa taong amang or makasulti ang Diyos. Nga mayon kandi ka kasulti. Mas labaw ko nakabalo ni mo, nga makasulti ka, kaya ako'y nagbuhat ni mo. Kaysa ikaw nga mo ingon kang di ko ka maumusulti, Lord. Ilaro ni mo ning gabuhat ni mo ba? Murag bata. Asa mang imong sinilas? Ambot adto, nya nakitaan na tong sinilas ni mo diri gitagwa sa likod. O sa guro to gibutang ni mami, galabaw ning sinilas. Di ko ka maong musulti. Dagan na to, Moses ining kabuntangon. Nga og pulong sa Ginoo di gyud ta mga makamao. Pero mga binuhatan sa ubang tao, subay kaayo nimo. Gikas pagsugod ang doon pagtapos, human yun. Amen? Kulang pagani, alas 6 buntak, abot alas 6 gabi, 12 hours. Muadto ka silingan, makigtabi ka, kulang na 12 hours. Pasira, pulong sa Ginoo, adjud. Unsa man tayo may isulting, wala man ka naglingkod o nag-ukab sa imong Bible. Amen? Nay mangaway nimo, imong sultias pulong Ginoo, di wa man po kay kasulti. Awayo na lang po nimo. Naminaw pala kita?
May buntag. Sa verse 13, tanawan ng verse 13, apan si Moses mingon, pasayloa ako Ginoo, apan kon mahimo si Brad Rudy nalay ipadala. Dungan kuno tagbasa be, si Moses mingon pasayloa ako Ginoo, apan kon mahimo lain nalay sugua. Grabe no? Kabalo ka sa imong kanang gitawag nimo dili ka capable. Disability nimo. Diya baya nimo makita ang pagkagamhanan sa Dios. No? Imagine ako no na for example, na magwalay dire unya, ginagmay ra gyud kayong mga igsoon, pangga gyud mas Ginoo. Pakamatyan jud taniya. Amen. Ginoong panalangin siyang pulong. Mauli, after 3 years, 1,000 na ang member. Sa libo na ang nanimba. Wah, di man ito kamaong manulti. Lagi, si Lord may namuhat, di man ikaw. Hopefully, masabtan na ito unta ning tanan. Kay kita lang unta magpagamit sa Ginoo. Kung nakas trabahoan, manulti ka nga naay Ginoo. Kung nakas eskwelahan, manulti ka nga naay Ginoo. Kung asa kang dapita, manulti ka nga naay Ginoo, bisan pag di na sila may usay tinuuhan nimo. Kita na sila daan sa Kristo nga nas imong kinabuhi. Pagtanaw nila, di lagi, anong muli ka lagi, Christian man mo no? Pero kasagaran nilang ingon, lahi mong tinuuhan manggod no? Di ba? So dapat unta mga igsoon, mahimo na to ni. Pero ni unsa siya sa iluag yung Lord, lain na lay sugua. Kana bang gusto na kaayo ni Lord nga panalanginan ka? Unya sige ra ba jud kag ampong ay bless kog taman Lord, i-bless kog taman Lord. Ingon si Lord, mao ni isulti, Lord lain na lay sugua. Mao na to ang susi. Ablihan na niya ang opportunity sa imuha, pero Lord, lain na lang. Tablaranig, gapainit ka og ayo kay nang-apply ka og trabaho, pag abot na dito, gi-orient na mo sa trabaho, Lord, lain na lang. Lisod, man di ay to. Tanang trabaho ba ya? Tanang bulaton, tanang sugo, tanan basta una, lisod gyud, tama? Pero kung nakadepende ka sa Ginoo, why lisod ni? Kanang pasiron kas pulong Ginoo, gamay lang inigsugod nimo kay ingana ka. Nya usahay musulti ka ang microphone naabot na diri sa ubos. Mga igsoon, kabalo mo ang Ginoo maayo gyud. Gakurog ang microphone na naong na. Kamo ba og mag-share mo diri sa tubangan? Paaka gyud ang microphone kay di kadungog nang nas gawas. Ako mga igsoon, salamat ko sa Ginoo nga di na microphone sa hawak. Hello? O niya, sinyasan na po ni pastor, ipaduol. Wa pag yung kasabot, nguta na pag yung ipaduol ang microphone. Hello? Di ka confident. Pero manunga-nunga na, mutunga-tunga na ka sa pag-share, di na ka ganahang maundang. Naapam lagi mo? Tanawa lagi ni. Ayan, halatag awit ron. Di ta anak ka mo, wata ka practice. Nganok, mga ito mong bidyokihan ka practice pa mo. Mga ko pagkanig microphone, og mahubog na. Ha? Unya, with feelings kayong mangantaw eh. With feelings kayong mangantaw. Piyong pang mata, bayaw pang kamot. Pero paras Ginoo lagi wala lagi ka dihay, mura lagi kag wala. Ayo? Ala, sakpan. Nasakpan. Nya kabalo ka? Nigbasa ni mong Biblia wa gyoy lasa. Pero basa hatong iyang chat, di ba di ka katulog? Diha ka nasakpan. Amin dyan? Asa arjan na to? Hoy, naminaw pa ta? Pasaylo ako, Ginoo, digyon ko.
Muna nga akong giingon, ang gaom sa Dios nga naghimo sa langit ug sa yuta, iyang ibutang sa imong kamot, pero kung patalaw-talawan gyapon ka na. Magyud tani. Kinara mga taong talawan mo sirs pulos Ginoo, babaon kayo nas kalibutanon. Uy, naa palagi mo. Tinuod na, mga babaon kayo. Magsige na istorya ka ng mga kabalo mo na diwindi, kapuyo ng church. Tinuod, bitaw. Pero pawalihan na nga diwindi. Kusog kayong istorya. Mga totoo, kamao kayo. Bay naghanang totoo. Isulat na nga totoo nga may istorya niya, baga pas Biblia. Pangutanag na ba na'y usa ka bersikulong na ibawan? Wag yun. Ultihimong amahan na mo, wa kabaluga sa pangitaon. Memorize, ama na mo nakaslangat, pag tayo ko rin mga alam, mabot ka nga mo yung mga matumay mo pagbutin sa yuta. Asa man na makita sa Bible? Hala, sa Genesis nang ita. Kaway na ibawas Bible. Pero dagan kayo na ibawag kalibutan ng mga butang. Bunang imong makita, kinalayuan, radyod kaayo ang kinabuhi mga igsoon. Sa taong nag-ingon, nakaila ko Ginoong, way pulong sa Diyos. Hello? Unya mga ambog pagyutang sa kadyamang pagkabata, Christian, nagyan may ito nga mga apuhan, di gito mo ingog, mga tulog, may magdevosyonal. Hambog kayo, pangutano ni mo, siya may life verse ni mo, magkiyo siya. Makaulaw. Muna ningon ang Bible, ang nauna, mauwahi, o ang mauwahi. Magtarong na ta sa itong kinabuhi, oy. Sa verse 14, nasuko ang Ginoo kang Moses og maingon, unsa may kasulti, kabahin sa imong igsuon nga si Aaron ng Levita. Nasayod ako nga maayo kayo siyang musulti. Kini man God, gipasabot ni Ginoo, tanawa humanon sa nakubasa. Nagpaingon na siya ngani, Aaron pagsugat kanimo, malipay gayud siya pag-ayo inikakita niya kanimo. Paminaw ra God. Hello. Di ba mas labaw ang gahom? Mas labaw ang gahom nga makita sa mga tao nga katuuhan kay Moses. Kung musulti lang siya, nga naman. Gawas nga nakahimo siya milagro na kaya niya sulti kay nang Ginoo. No? Imagine ako, no, ako di ko kamaong mo basketball, munang ay ko niyang pugsa. Na, pasingot naman ako ang mag-basketball, ay jog ko ninyo. Dua, pastor. Yang sikon ko dito, nya mo pari na, ayo pari na muna. Ngasuko mo kapel. No? So di lang, relax lang sa tadiha. Naman pa yung mga time nga mo, mahapon, wang duwa mamig mahapon, pero kanang liga, adto nas mga makamao po gamay. Gamay ba? So imagine ako no, niabot ko, sulod ba? Sulod, pastor. Unya, di yun gani ko kamaong mo, dok-dok sa bula. Unya, parang, ngayon si Ado, why dok-dok kay pastor, inigdawas bula sa libay sa ring. Hello? Nya grabe kayo ni silang manuwaay. Mga tagas kay ligon kayo. Pero kada dawat na kong bula, labay sa ring masyat. Kaya di na ko mudribol, di ko kani kumudagan. Kaya di lagi ko kumao. Hangtod na human ang dula. 81 ang score, 82. Unya ako, ratanan ng 82. Wow! Makaingon ka nga imposible, pero nga nung naitabo man to. Di gigamit lang ako ng illustration. Pareha ni Moses. Nga wala siya'y kakayahan, pero kung magpagamit sa Ginoo, mas dako ang impact. Kadi man mo yung, nadalag yun niya, nakabig yun niya, kay maayom siyang manulti. Dili, oy! Bisan pagbata nga nagtunog sulti, sa panahon nga kanang tawhana, sultian, gikap-kap na sa Holy Spirit, madala na stilan sa Ginoo. Dito magdaldala ka naman na yung pastor. Pastor, ba natin, pastor? Ikaw di ay. Suningon si Lord, sa may kasulting Aaron, maayo mo siyang manulti. Maolagi, maayo na siyang manulti. So di na ko, muyon ng Diyos, di na ko kinanglang mo pagawas paggahom sa pagtabang niya pagsulti, kay kamao na siyang musulti.
Ikaw unta to, ikaw ang makatilaw sa gaom, ikaw ang maka-experience ini nga pagpamuhat, opportunity na unta nimo. Pero kay di man ka, sometimes kita. No? Ako mga igsoon when diya pa ko sa Bible school ko, nabutang na Diyos akong huna-huna tungod kay nakita na ko ba nga kabahig wali maglalis-lalis. Nga man ko ing nadaan. Nga ako di ay muwali. Nga na mga tao ba? Unsa man ni sila? Puro man ni mga pastor ni, puro man ni mga magwalali. Unya mo ingon pag yugwa ko ing nadaan. So nabutang sa kong una-una nga someday pag ambusan yug ko. Magbasa ra ko, mag-andam, mamalandong pa ingon. Walay mo wali. Ani aman di ay si Jonas? Na kay kasulti. Di kay pag-ingon, uy ikaw wali. Isa, 5 minutes. Dira. Kini. Grabe kayo na, uy, pagandam yung tawon. Ayaw inang, wali ka, usap pa mo andam. Naagyod tayo ikasulti. Munang di nakakamaong, di naka mo rason, basta naakay na andam. Kabalo mo kung sa'y problemang Moses, unprepared lang siya. Gawas pa, kahadlok. Nga naman, nigikan sa Egypt, nakapatay siya. Karon suguon siyang manglangyaw dito. Nahitabo sa tong igsuon karon. Ingon ko, inighuman o niya ani, inigawas na ani, dako kayo na nga testimony ba? Kaya grabe ba itong testimony sa niage. Unya, pagkasunod mga adlaw, mauna. Unsa naman itong problema ha, oy? Pero inig kagawas, pandakuan nga testimony. Dako kayo na. Kitang tanan mo agi, mangyod, o grabe, grabe patingali ang giagian sa uban, pero someday himuon kang ang imong trials og test mapaingon sa testimony. Munang ayaw papatay-patay paglaom. Kitang tanan na mga baba. Katong naay mga motor, ugway mga motor, panakay mo na yung mga motor, pagsabot mo, tatang bisitao dito, to sangyawan. Dala mo tagsang Bible na, o sa gatos na ilang Bible dito. While naamon dito, mag-awit ta. Wala, nag-awit. Naminaw po ito mga officer, mga pulis. Wow. Nya, pag-share na nimo, imong gidako ang tingog, kay apel po sila. So, alibay lang to niya, nga dili ko, kay di ko kamao. Giilad niya ang Ginoo, ilaro nimo ang nagbuhat nimo. Ikaw nga tao nga nagpindot-pindot sa calculator, kabalog yung ka nga 1 plus 1, mutugan yun yung calculator nga to. Tama? Nisalig yung kaniya, kay ikaw may kabuhat niya. So ang Diyos pag-ingon niyang sulti, musulti yung ka, kay nagsalig ang Ginoo ni mo, makbuhat ni mo na, kay bisan pagwakay kakayahan ng Ginoo nag-uban ni mo. You know what? Ningon niya, ang pinaka-powerful nga butang, nga naas, palasyo sa hari ang sungkod. Napa mo? Ang pinaka-powerful ang pinakagamanan nga butang nga naas, palasyo sa hari. Dili ang ari, ang sungkod. No? Ang sungkod. O niya, ningon. Kaya nga naman, ang tanan nga katungod sa hari na masungkod, niya, siya ra po yung magunit ato. Ningon ang Bible, gihatag sa Diyos ang sungkod, ngadto kang Moses. Dibot, gipasabot nga na sungkod ang Ginoo, Moses, ilabay ni mo sungkod. Dira, But ang gahom sa Diyos, gihatag. Aron maka-perform siya, makaimo siya milagro, pero ningon siya, di, God Lord. Kabalo ka, bisag napay milagrong buhaton ni Lord, diha nimong makabanhaw kag patay. Pero kung talawan yung kang muwali, talawan yung kang mo share ni sa pulong sa Ginoo, gyud tay mahimo ani. Ang mabuhat Ginoo nato, makapangguba ta sa ato isig katawo, kay kugihantang manultis, mga butang away siguro, pero kung pagsultis pulong sa Ginoo, di ta gusto, dili ta ganahan. So ningon siya, di ko. And that is why napunta ni Aaron. Ganahan tag panalangin, pero inig-abot sa sugos, Ginoo balibad ta, napunta ni Aaron. Si Aaron kamaunang manulti. Dito pag yun niya napunta ang panalangin sa pagpanulti. Nadoble na. So kung buluaton gani mga igsoon para sa Ginoo ayaw tig balibad. Kay oportunidad na nimong ang panalangin imong maangkon. Nakuha na to?
Imagine na mga igsoon, first time kong gi-invite nga magwali anang radyo. O niya, wa ko kabalo nga inig-abot ni mo dito, lamisa raman na ina, nga na yung microphone, niya namos kwarto, gisulod. Niya gadugol mo. Pero before mo magsugod, ingnon ka nga, pastor, imagine na rang libo mga tao na as imo atubangan. Imagine na. Unya kayo mo naman may na CR. Dako-dako na maggamay CR ng radio station. Makatubangay naman ganim eh. Nang lamisa, dito siya sa atbang, nga kung atbang, na sa Dres Gilid. Unya pagsugod, murag wa ko kabalo ko sa akong gisulti. Kasi pag yung tanaw sa oras, kay dali kay motulin. Nyawara ba ko naanad nga mo serong pulong Ginoo nga tagduhara kahungit. Gusto man dyan kung kanang kaon nga patong ang siko, patong ang tiil, kinamuton, inato kayo. Paspasan yun akong istorya, galisod ko kung saan pagtapos. Oy. First time pa dito. Unya, pag humana ni uli na ko, sunod. Bantay lang gini sa sunod. Kay sugod na lagi lisod. Niwalisad ko sa kasal. Una sad na kong wali to nga, grabe, kasal na. Ingon na. Kasal ni Pastor Miko. Karon ng lingkod maning mga, si tawag ana, mga pastor nga mga brilliant ba din his bohol. Mga, ano siya ba tawag ninyo ana? Kanabang murag mga taas na kaig mga kasinatian, nga mga nagmaster man siguro na sila mga theology. Grabe, ng lingkod na sa tubangan. Gakurugong gawali nga, sao na ni paghuman, pagsugod na ni. Oportunidad na tanan. Nya sa pagsugod ramang gyud na mga igsoon. Sugod ramang ginalisod. Bisan gani inig sugod na nimo, inig panunga to nga lami nang di iundang. Pero muundang na lang ka kay na may mayong na may manghuyab, muundang na ko. Naminaw pa mo? Sige, okay lang manghuyab basta maminaw pa. Ningon ang verse 15, siya lay pasultia sa buot mong isulti. Tabangan ko kamo sa pagsulti, tanawara, tabangan. Og sultihan ko kamo sa unsay inyong buhaton. Ang imong isulti, iya, siya mo hatag. Okay, inyong buhaton, siya mo tudlo. O sa may imong ibalibad, ana? Kabalo kag nganong mo balibad data, wala tay panahong mangandam. Di mo lingkod bag mo basa. Di mo basa. Unya, naingon da sa verse 16, gamita si Aaron nga imong tigpamaba og kon makigsulti ka sa mga tao, mahisama ka sa Dios nga magtudlo kaniya unsay iyang isulti. Imagine ako nagduhaming magwali dire. Nya kong hunghungan si Rere. Ang Ginoo maayo. Ang Ginoo maayo. Ang gugma niya walay paglubad. Walay paglubad yang gugma. Imagine ako, ikaw na lang mo diretso. Pero muni nahitabo ni Aaron, ni Moses. Musulti ang Ginoo niya. Yang isulti ni Aaron. Si Aaron may musulti sa mga tao. Hagua kayo. Sige, balibad. Naapa ta? So, in verse 16, gamitas Aaron. Kay siya ay tigpamaba. Verse 16, dad-a kining sungkod og pinaagi niini paghimog mga milagro. Siyaro. Karon ra ba mga igsuon, kini bitang milagro sa Old Testament o sa New Testament, ang purpose niya arong mutuon ang tawo. Amen? Pero niingon diha nga bulahan katong wa nakakita nga mituo. Ngano man? Kining tawo nga nituo tungod sa milagro, sunod nga nanay problema unya way milagro, duha-duha naman di na mutuo. Like the Israelites for 40 years every day, they experience miracles. Pero si Joshua ra og si Caleb ang nakasulod sa promised land. Kita diri tanan man naghimo tag milagro unya pag adlaw nas paghukom duha ray na langit. Problemahon na. Nakuha na to? Napailain ako na gyuning paspasan ha kay gigutom na mo og ayo. Mga alas 12 mahuman na ta. By the way, natinga ng uban usam ni Pastor Dugaya man kayong nang hato nang hakot. Gatuyo ko intawon. Kay ang sakyanan wala nay atras.
Kabantay mo, ngayon nag-abot sa sakyanan, di na mo nako panaogon, mulabang sa tadidto, unya, usa mo balik, usa mo nako gipanaog. Kadili kaatras ang sakyanan. Og manaog sad mo, di ko katlabang dito sa lapok, kay gaan na ang sakyanan. No? So, sakay sa, unya, pagbalik, usa na nga naog. Mutong lagyo kayo, diri mis mangga, tuyok na pud mig usa ka iskina, kadi magyud ka atras. So, ingon na tong driver, pag abot na ko, ako na po'y drive, pastor, kung ako na lang sa, kaya ito ko carbon mo backing. Di na bitaw dito mis basketballan, nga tawa sila dres likod, akong giing nang di mo atras. Nga tawa sila, uy, abi manatog na pay laing kuhaon, backing ako itong basketballan. Kaya kung power steering na, kaya na sa mga kalsada ang lapad-lapad nga makabaking, di man power steering. Gamay ramay ang liko, so need kag dako nga space. Di na mo atras. Ay sunod ani, mag-iyahay na tagbaktas. Kay pwede mabutang mag-atras. Sunod, og mahuman na ta. Jeremias chapter 1, verse 4 to 10. Jeremiah chapter 1, verses 4 to 10. Ang Ginoo mingon kanako, sa wala ko pa ikaw buhata diha sa taguangkan sa imong inahan. Og sa wala pa ikaw matawo, gipili ko na ikaw alang sa usa ka balaang katuyuan. Gipili ko ikaw nga mahimong propeta alang sa kanasuran. Verse 6. Unya mitubag ako o Ginoong Dios, dili ako mahibalong musulti kay batanon pagayod ako. Diba si Jeremias po na excuse? Ingon ng 7, apan mingon ang Ginoo kanako, ayaw pag ingong batanon ka pa kaayo, kay atuon mo gayod ang katawhan, nga paadtuan ko kanimo, isulti mo gayod ang akong ipasulti kanimo, ayaw kadlo kanila, kay ubanan og panalipdan ko ikaw, ako ang Ginoo, mao'y nag-ingon ini. Unya gikap sa Ginoo ang akong ngabil o giingnan ako niya, ania ibutang ko sa imo ang akong mga pulong sa diha sa imong mga ngabil. Karon adlaw hatagan ko ikaw gahom sa pagbuot sa mga kanasuran o sa mga gingharian, sa pag-ibot o sa pagpukan, sa paglaglag o paglumpag, sa pagligon o sa pagpatindog. Hala, perting dakuas gahom. Unsay last nga gisulti ni Lord? Kanirang last nga atong gisulti. Karong adlaw. Uyugan na si imong tapat before mo pa uli ng karong adlaw. Ayaw sige kaadlok igsuon karong adlaw sukad karon. Paminaw, hatagan ko ikagahom sa pagbuot sa kanasuran o sa mga gingharian. Dira, sa pag-ibot o pagpukan, sa paglaglag o paglumpag, pagligon o unsa man nga gahom, ang pulong nga mugula sa imong baba. Imagine si Jeremias, ang iyang isulti kay gikan mas Ginoo. So pwede niya nga ang iyang isulti, may tabo sa usa ka nasod. Magsulti siya nga kining nasura mo uswag. Mosulti siya nga kining nasura matumba, malukapan ang nasod. Ingana kagamanan nga ang imong mga pulong kung imo nang gamiton sa pagsulti pulong sa Dios. Ang pulong nga imong gibasa o imong giwali pareho gahom sa Genesis chapter 1. Sa pag-ingos, Ginoo, mutunga ang kayag, nitunga ang kayag. Kay ang pulong nga nagsulti, nga mutunga ang kayag, pulong sa Diyos. O ang pulong nga imong giwali, pulong sa Diyos. Hadlukan lang ta. Hello? Ningon ko ni Milyon o ni Mami, adtua pagdala mo Biblia. No? Sila mga ambire dito dahil ng buntag sa'yo. Si Pastor Arjan, kauban. Adtuan ninyo pagdala mong Biblia. Unya magdala niya mo unsay inyong pagkaon. Nya pangutana mo dito unsay pwedeng dadon. Kay sa una manggod, bisag Bible dili pwede. Kay pwede ko nang gamiton ihapak sa ulo. No? Pwede ko nang makasakit nya karon nana gihatag na. Adtua. No, katong mga gustong mo kuan, adtuan yung pagdala mo. No? Ano po ninyong dalig pusil? Dalhin ninyong pagkaon. Pulong sa Ginoo, dasiga. No? Someday, dagko kayo na nga mga testimony.
Amen. I-pray lang po nato ang protection ni Lord. Kay mo spread man God. Mo spread dayon ang mga balita, nya maingon na dayog. Kana mga born again. Kana mga Christian. Nga na dayon. Munang ato ra gyapong i-pray. Hatagan ka na kog gahom. Paglig-on ug pagpukan, pagpabarog or paglaglag. Naana sa imong dila. Kinsay nagsulti ana? Si Lord. Wala na si Jeremias karon. Ang naa karon si Ma'am Jubilo, si Cecil, si Nang Sinda, si Tata, si Milyon, ano ko na ilhan? Wala na si Jeremias. Ikaw na. Ikaw na karon ang giingnan. Hatagan ti kag gahom. Unsa na nga gahom? Pulong. Pero kabalo ka? Ang gahom nga gihatag ni Lord nimo, wala nimo nagamit. Kaya ang imong nagamit, ang gahom sa yawa. Mo nang manunglo ka. Mo nang manglibak ka, mo nang mangdaot ka. Kaya ang imong nagamit, ang gahom sa yawa. Dili ang gamhanang mga pulong sa Dios. Mo nang mangutana ko, ang gasas Ginoo sa pagpanulti asa nimo gigamit. Amen? Salamat dahil kayo sa mga taong nag-share sa mga pulong sa Ginoo diha sa inyong social media. Kaysa atong mga nag-share o kung sa itong mga share-share, mukalitra og post randay dito kalit og moingong, wa goy nag-chat og mangutanag, pwede na ba kang panguyaban? Ingana ang ipang post, ang tawon, mga may gabi eh. Amen. So, ato nga timan-an ni mga igsuon, nga kinahanglan kining gasas Ginoo sa pagpanulti nga ato karon nga nahuptan magamit nato ni sa atong adlaw-adlaw pagkinabuhi. Katapusan na gyud. Kanang nas imong tapad nang katapusan na gyud. Labi na kayo na pa yung katapusan na gyud, labi na magprito ang silingan og buwad, yung katapusan na gyud. Ayo. Napata? Ningon diha ang Mark chapter 7 verse 31 to 37. Mark chapter 7 verses 31 to 37. Mark chapter 7 verses 31 to 37. Nana diha, ningon diha, unya mibiya si Jesus sa kayutaan sa Tero og milakaw latas sa Sidon og sa Yutas Decapolis balik sa lanaw sa Galilea. Verse 32, diara, naminaw pa ta? Ayaw kabalaka, gigutom na sad ko. Ingon ang 32, og may usa ka tawo nga bungol og amang nga gidala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Hesus og mihangyo sila kaniya nga hikapon niya ang tawo. Sa verse 33, busa gipalayo niya siya ni Jesus sa mga tawo og gikulkog ang iyang dalunggan. Ang dalunggan sa tawo pinaagi sa iyang mga tudlo. Unya mitutho siya og iyang gihikap ang dila sa tawo. Dara, verse 34. Og mihangad si Jesus sa langit nang hupaw og miingon sa tawo, Ephata, nga sa ato pa, maabli ka. Verse 35. Diha nakadungog na ang tawo og maayo nang mosulti. Sunod, verse 36, o gipahimang nuan ni Jesus silang tanan nga dili kini ipanugilon kang bisan kinsa. Apan hilabihan hinuon nilang panugilon. Niini. Verse 37, og natingala pag-ayo ang tanan og miingon sila maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan. Bisan gani ang bungol iyang gihimo nga makadungog og ang amang gihimo niyang nga makasulti. See? Kisay makahimo ani? Kisay makahimo ani? Kung ikaw sa imong kaugalingon, di ka kahimo unang-una ang naghari nato katalaw. Pero kung si Lord na mo imong paharion, di na ang katalaw, makahimo ka. Kay bisan ang bungol, wala ni siya paglaom. Unsa may ang isulti, nga waman po siya nadunggan. Sa research, ingon ani ni siya, pag ang usa ka anak amang, pag-check ni mo siyang dila, sakto ra ang sukod. Ang movement niya, makatuyok ra siya left and right, dili na siya amang. Dili lang siya makasulti, kadi siya kadungog. Knowing nga ang bata magkaton og sulti sa iyang nadungog.
Sulayan ang bata, pakuyuga kanunay og kambing. Sa tibuok niyang kinabuhi, mihi, raiyahang naibawan. Mihi. Kay mauy raiyang nadunggan. Di ang unang problema ani, di kadungog. Kanang nasimong tapad, uyuga gusto na makadungog, lagi kagwalihan. Ang problema niya, di kadungog. That is why di siya kamaong mo istorya. Gidala siya sa mga tao, ngadto kang. Gidala, kining bungol nga amang, gidala ngadto kang Jesus. And then ingon ang Biblia, kining mong amang gipalayo sa Diyos ngadto sa mga tao. Ang atong Ginoo, pag nasa buhaton, di siya gustong magpagarbo. Di siya gustong musikat. Di pa panahon. Gipalayo niya, niya dito, gikulkog niya ang dunggan. Unya, migamit sa siyang laway, o iyahang gibidiran ang dila sa tao. Mihangad sa langit, o ningon siyang Efata. Nga saan ito pa maabli ka? Ningon ang Bible, og unya pagkahuman. Hello? Maayo, makadungog na siya, og maayo ng manulti. Unang-una, di, katong, tanawar ako na ngano na libakira ka? Ngano na himantayo ng tao, ngano libakira? Kay sigig paminaw sa mga hilabtanon og libakira. Munang master kay nang manglibak. Pero magsige nakagpaminaw sa pulong sa Ginoo, mabansay po kang musulti sa pulong sa Ginoo. Ang problema na to, dili pagpanulti, usahay ang problema pagpaminaw. A good speaker, nagagikan sa pagka-good listener. Munang dihay ni Ari diri mga igsoon, naasay gishare na ko. And then, tibok, buntag, hantod na niya, hantod na hapon, naminaw ra gyud ko niya. Nga naman, kung dili ka mapailubong maminaw, wapog ka, kabalog, unsay imong ipangsulti. Kung dunay matawong mo dool nimo, tambagi ko be. Hoy, dili ko sa Doktora Lourdes Lebres Rosaruso. Muingon ra ka. Amen? Sige kag paminaw advertisement, labi nag-imong natanaw na paminaw, makopya nimo, tama? Hello? Sige kag tanaw TV. Imong tanaw dito, rejoice, instant ayos, parang magic talaga. Kamaog na ka. Na-memorize nimo ang line, makaya pa nimong i-action. Nga naman, nadungog nimo, nakita pa yun nimo. Nakaron, asa man ka nagbabad, asa man ka kanunay naggasto sa imong pagpaminaw. Wa kay time maminaw. Ayaw na lag-expect nga kamaupog kang musulti. And this morning, before ka mo pauli, gikap-kap ni Lord ang imong dunggan. Because kay nabungol na ta spiritually, kay sige ratag paminaw tulpo. Sige ratag paminaw balita sa radyo. Sige ratag paminaw tanaw paminaw TV. Sige paminaw og mga maoy nga music. Kung ako na lang sana ang iyong minahal, tuo po ka, mas lala pa kung ikaw mo yung gimahal. Hambugan ang awit, no? Kuna lang sana ang iyong minahal, di ka naluluha pa. Unsa ka kasyor? Uy, di man ini, karon sure kayo mo, sunod ugma, wako kabalo. Kay ang sure agyod ang Ginoo. Amen? Sige, pamatik mga awit. Nga memorize. Kabalo mo. Okay, isend na dahil sa group chat. Kaya ako, inon akong wife. Kabalo ka? Inignaay mga bagong kanta. Ang worship leader, ang worship team may kabalo sa kanta. Labi nang naa sa gawas, kaya di makita rin projector, so di may kaapil og kanta. So ako sa giinan, kini nga kanta, isend sa GC, sa group chat, sa one way. Kaya rong makapaminaw po sila, anak. Bisag isend pa dito, di yun, paminawon. Munang inigabot, di kakapil, o simba, maghuwat, dugay na magkanta. No, mubalik pa na kuros, Na magpre po, chud.
Ganihara tao kong tinindog. Lain na po nga kanta, gidugangan pa giday ko sa. Hago ni siya. Di maminaw. Paminawa na, Kristoanong awit to ni nag-ayo niya, kantaan sana. Well, nang laba ka, kakanta ka dito nga. Unsa tong, Jesus Christ, the only Jesus Christ, the only hope. O, the only hope ba to? Ha? My living hope. Our living hope. So, kanta-kanta ka dito. Ang problema kay ang bana, wala ni report sa sweldo. Nya while galaba, namina pag kini ang akong suliran. Mga minugbong drama nga matapos lamang sa usa ka hugna. Di ba? Nya mga higala, tong sawaan ang sugilanon ni Edna, si Edna, usa ka 25 anyos, panoigon, nagpuyo sa Maribohok. Ayan pangutana mo ko ni Doktora, unsa man eh. Sig paminaw problema. Pag alas 2 tuan ni samot handumanan. Nang hay-hay na, handumanan sa usa ka awit. Pag alas 3 namatay na ang Ginoo. You die, Jesus. Wag yun nakabasas pulong sa Ginoo. Wag yun namati og wali. Kabalo mo mga igsoon say mga laba ko maminaw ko wali. Kung mag-wielding or mag-unsa mi diha, magmasa-masa mi, maminaw mi gwali. O dili wali, mga alawitong awit. O dili mi maminaw, magsunguganay na lang mi. No? Nagmahal, nasaktan, nagmason. Napa mo? Kay kung unsa imong ginadungawan, ginabasa, mao na imong mamaster. Mo nang moingon kag di ko kamao pastor kay wa kay dungaw-dungaw. Mangitar ako kako sa Castorias Biblia kini buta amang bakol ako ning i-share. So nabungol na ka spiritually kay di ka kanunay maminaw sa pulong sa Dios. Ang imong gipamidaw mga pulong sa kaaway, sunod na amang naka. Kay mao mang yun ay mo follow pag problema ang dunggan di kasulti ang dila. Amen. But ningon si Lord Efata. Sa ato pa og dunay problema sa usa ka bahin mo apekto sa uban. Amen. Sulaya ko nog na mo ingon nimong kabaluka, kanang imong ilong gabukad na lang perting guulan nimo no. Bisag tinuod na pero masakitan kagayo. Ay, maklaro na to ba? Di ba? Unay mo ingon kanang imong ilong gabukad lamang murag. Purya gaba. Nganaon pa jud ka. Sakitan ka bisag tinuod. Amen. Pero mo ingon ka kabaluka, angayan ka karon sa imuhang kanang imong suot. Kung kanang unsay imong gigamit sa imong nawong, wala ba ya kanang di na ko awayon sa kong bana. Hala, parsinaw di nang di na mangaway ng bana. Di ba malipay ka? Kung i-appreciate ka? Pero bisan pag ingnon ka bukad kag ilong niya tinod, masakitan gyapon ka kay ang tinod sakit. Muniti man pagka tinod sakit. Kaya nagalagat tas Ginoo nga tinuod mo nang naapotay mga kasakit. Mayong udtos gipanggutom. Epata, ningon ang Bible. Asa na to glass? Aglas mga igsuon. Ningon ang Bible. Ha? Ningon sa diha? Ningon diha sa verse 35. Diha nakadungog na ang tao og maayo na siyang musulti. Nakadungog og maayo nang musulti. Kaniadto di patakadungog. Ngano man? Saan pagkadungog natong toram tas gawas? Gipang-ugbok. Tora tong simbahan, torang gawali, dayong gate, napakadire na kalsada. Tabok pag yukas kalsada gabarog. Yawa pa na human ang simba mo pauli na kay unsa to? Kuya Roger? Na ay madyong or tungit nga ayay wa na ko'y partner ani ron wa na ko skurom og magdugay-dugay ko ani ito anay duha nga gahulat na may mga ingonana no usahay mo simba ta di ta kahuman kay naay tuyo mas importante pres Ginoo bahala ka na Lord. Amen. But karon giayon ni Lord ang imong igdulungog maayo nang mosulti giayon ni Lord makasulti na ka. O ang gasa sa pagpanulti nga imong nadawat, gamita para sa Ginoo. Nakasinabot ha?
Oh, undangan na ng balikason nimo na imong ginikanan, balikason nimo imong anak, balikason nimo imong partner, undangan na mga igsoon. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, daghang salamat sa mga pulong nga among nadungog karon. And we have all the reason, O God, nga mobalibad kami sa imong sugo kanamo, nga kami mopaambit sa imong kaayo, sa imong gugma, sa imong mga pulong ngadto sa imong isig katawo. Daghan kay migrasyon mo balibat, but now we're healed. Ingon ka sa imong mga pulong ifata nga sa ato pa na abli na. Abli ang among igdulungog maminaw kanimo sa imong isulti. Abli pod ang among baba nga mosulti sa imong ipasulti. Lord, dili kami magkahadlok because sama kang Moses, nag-ingon ka dad-a kini nga mao nga sungkod. Ang gahom ang otoridad, nag-ingon sab ka kang Jeremias, diha sa imong mga ngabil mo barug ang usa ka nasod ug mapukan bas no hinuon. Malig-on ba hinuon or mahagba ba hinuon? Dinhi sa among mga dila, Lord. Sama po kayong barko. Muliko mo paingon og asa paingnas kapitan. Gumikan lang sa usa ka giya nga gamay kaayo. Dinhi sa among kinabuhi gamay lang ning among dila. Pero sa tibuok namong kinabuhi mauni ang nagagiya kun unsa kami. Unsay may tabo namo. Lord, karon we speak blessings sa among kinabuhi. Musulti kami kaayuhan sa among mga panglawas, O Lord. Musulti kami kadaugan sa among mga batol nga giatubang karon. Musulti kami, O Dios, nga gamanan ka tiliwala sa among problema. Musulti kami, O Dios, nga ikaw ang nagkontrol. Dili kami sa among kaugalingon. In the mighty name of Jesus, walay gahom ang among kaugalingon, kami mismo sa paggiya sa among dila. Kung dili ikaw lamang o ang imong mga pulong gamhanan nga mugula sa among mga dila, Ginoo. Lord, we speak victory sa among mga estudyante. We speak blessing, Ginoo, sa mga ginikanan. We speak, O Lord, mga kadaugan, Ginoo, among gisulti, Ginoo, ngadto sa among mga kaanakan. Anang graduate, Ginoo, di sila maglisod pang-apply trabaho kay ikaw mo'y nag-andam kung asa sila nimo ipahilo na. Tabangi lang silang maminaw nimo, Ginoo. Ang mga ginikanan di kabsag kusog, di kabsag paglaom. Ang nang graduate karon sila ang nag-prove nga ang kawaladon dili rason, dili babag. Tungod kay ikaw ang Dios, nagtagbo sa unsay wala namo. Ang di namo kaya maoy mahimo nimo. Walay usa namong makaablis igdulungog ilabi na sa pagkabungol gikas bata. Walay usa namo nga makahimo sa ama nga makasulti dayon. In other words nga sa among kinabuhi, Ginoo, dunay mga butang nga di namo mahimo. But mahimo nimo, Ginoo. Dili mahimo ni Moses ang milagro, di niya mahimo ang pagsulti, di niya mahimo ang pagpagawa sa Israelita, di niya mahimo ang pag-guide sa Israelite, but kay naa ka, O Ginoo, mabuhat. And thank you, Lord. We can do all things through you, Lord Jesus. Mabuhat na mo, Ginoo. Dili na ang kahadlok ang katalaw mao'y maghari ka namo. Dili na ang among kaugalingong mga rason mo'y mapugong ka namo. But we will always trust you, Lord. Mamugna ang dili, mamugna pinaagis kagahom, kaalam sa tao. Now we speak blessing, Father God, spiritually puna kami, Ginoo. Kaming tanan magapanulti, kaming tanan mo share, kaming tanan sa mong pagkinabuhi makita. And we speak blessing, God, financially, physically, Ginoo. Lord, kining tanan among gipanulti. Uyon sa imong kabubuton manghitabo kini, Ginoo. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. Akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog mga igsuon. Atong daygon ang Dios. Ate